Patay, dili na. Ikaw, Brad, sansa, bulahan kang nagbago ka. Kaya nga naman, buhi pa ka. Kung kuhaon ta karon dayon, kung mabalik ang Ginoo, sure ta nga ato kita sa langit. Amen. Kung ang kamo nara ninyo, gibaylo ninyo ng kamuturan, kakadakaroon mga batanon nga na nanimba. Kamo mga baptis, wa mo espiritu. Sige mo diyang sayo-sayo, President Rusip, wa mo espiritu. Nakadi mo mo katubak. Dari mo tambong mo dari, kaya espiritu dari. Oh. Ingna, nga sa pagdawat nako ang espiritu ning patex kung kasing-kasing na kung kinabuhi. Amen. Kano sa man mo na encounter ang Ginoo, brad? O ari ta encounter dili encounter ining kalibutan sa Ginoo. Encounter sa Ginoo ba? Kano sa man ka nakadawat sa Ginoo? Ha? July. Unya gyud magwali muda ka usab? Ha? Muda gyapon ka? O ba ron tagpulo na mudawat sa Ginoo? Kasara dawata ang Ginoo. Amen. Kasara ka pakamatsi. Kasara ka luwasa. So barugi ang kamuturan hantod pagbalik sa Ginoo. Ha? Wala si Presidentong iso gini mo nang yaw. Ano man? Ato itudlo ang kamatuoran, ato iwalay ang kamatuoran, dili itong bakat. Nagingon ako ng Korinto 6:2. Mao ni ang kaluyo sa Dios, mao ning adlaw sa kaluwasan, karon ang adlaw sa kaluwasan, di kay unya nagmamatay. Di ako membro sinakpan. Gulang-gulang na. Nakabig siya oy. Kuan po, tutumpot. Oh, ilig ko man, hapit man dito sa simbahan kay magpamisa na po. Kalot! Nagkabalo mo ko siya, Pastor, kaya ba yung membro pastor, hapit ba na dire? Kung ano man, isa magpamisa po siya ang bana. So na, sure go dili. Sure nga pagtuo. Kita sa una, dakan mata Ginoo dito, bisag asa lang. Usa ka Ginoo ora, usa ka Dios nga manuluwas na to. Inong karon, pila may Ginoo nimo? Pulo, 20. Kisa may tinuray Ginoo ana, sa nimo pagtubag. Pag magtuon kang Bible, kana usa ka Ginoo, di na madibati, usa ra gyud. Only God. Oh. Usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios. Kisa may nagtulog na kang Dios. Kabalo mo ara? Mula na, gawas na mo. Ayaw na mo, anak. Sinto sa tiro nga Diyos. Nga manuluwas kung masigino si Kristo. Tito 2:13, nagpaabot sa bulang dakong Diyos nga manuluwas kung si Kristo. Si Kristo dakong Diyos. So, baraman doktrina na.